tanan niya organ, ang mga senses niya, mupangsyon na. Nga naman, kay naa na may espiritu sa kinabuhi. So, gitawag kini nga kalag na may kinabuhi. Ang atong kalag, mauli siya ang ibati. Ang atong lawas ay instrumento lang ni. Musa doon na tayo daghang mga organ. Ang atong kasing-kasing mupiti. Ang atong intestine, na diha ang process sa atong pagkaon. Kompleto na ang mga organ sa sunod. Pero dili ko function kay way kinabuhi. Sa dili nakabatunag kinabuhi, nahimo na ni siyang kalag nga may kinabuhi. Meaning, nga ang atong mga organ, ang mga senses, nulihok na kay naa na may kinabuhi. Kung kining kalag, dili na ni siya mawala, kung ba na ni siya sa kinabuhi o sa espiritu. Pagkatapos na ang tao mamatay, kini sila mag-uban. Tungkol kay kining espiritu mong naghatag og kinabuhi nila. Nabisan pagwa na sila, was magpabilin kini siya ang imong pagbati diha sa kinabuhi. Okay. Kay kung magkabulag ang espiritu ng kalag, di naman ang kalag mo function. So kung itampok ni Sir Pedro, di mo batik sakit. So, ang Biblia na ngayon sa Ephesians 3:12, versikulo 6. Nanglan mo tuwan ka mo sa mundo sa discount. Ecclesiastes 12:7. Ug ang abo mubalik ngani sa iyuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Kung kaya ang tao gikan sa abo, o ang espiritu gikan man sa Dios, ingon ang Biblia, o ang abo, ini, o ang abo, mubalik ngani sa iyuta. O ang espiritu, mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag. So kining kalag, uban na ni siya sa kinabuhi. Kaya ang kinabuhi, kinahanglan, doon na siya ay itawag na instrumento aron na mubati kung siya o sa tao. Muna siya kalag, ato niya pagbati. Ang lawas dili ni mao ang mubati, ganang na sa sunod. Ang tao kung patay na, naarang iyang mata, naarang ilong, naarang baba, tanan naarang. Pero dili na makita, di nakadungog, di nakasulti. Patay naman, kung ano man diyang kinabuhi. Patay na. So dili kini ang lawas kung dili kadtong na sa sulod. Kadtong pagbati ni mga tong kalag. Okay. Sa science ang kalag sa science ang kalag ilang gi conclude nga dugo. So ang dugo matod nila mao ni siya ang kalag kay kung may dugo ang tao di manubati. Kung imo tanaw ng Biblia, ari kita sa Leviticus 17 versikulo 11. Kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo o ako naghatag kaninyo ni ana aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag sa ibabaw sa halaran. Kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. So sumala din ang dugo mo naghatag og kinabuhi sa unod. Nga bisan ka ginhawa ka, pag wala na imong dugo, mamatay ka gyud. Kay kini man dugo naghatag og kinabuhi sa unod. Sumala sa science. Pero sa Biblia kung imong tanawon, nag-ingon ang Biblia nga ang dugo mo naghatag og kinabuhi sa unod. Muna nga, ang dugo, kung mahutang ka dugo, kinahanglan kang abunuhan. Kung mahurot ang imong dugo, mamatay ang imong unod. So, dili na magpulos ang imong mga sinuses. Ang imong pagbati. Okay. Leviticus 17:14. Kay mahitungod sa kinabuhi sa tanan nga unod. Ang kinabuhi ni anaa sa dugo busa giingon ko sa tanan anak sa Israel dili gyud kamo makataon sa dugo bisan unsa nga unod kay ang kinabuhi sa tanan nga unod mao ang dugo ini bisan kinsa nga makataon minutes pagkaputlog siya. Okay. So, ang dugo mo naghatag kinabuhi sa unod o gidili sa Dios ang pagpakaon sa dugo. Gidili ang pagpakaon sa dugo kung kay kini kinabuhi. Matod pag sulti niya sa Israel ug bisan pa sa mga dumuluong nga dili ka mo magkaon sa dugo tungod kay kini mo naghatag og kinabuhi sa unod. So dili kita mga og pagkaon nga sinagulan sa dugo. Ang Biblia nag-ingon nga ang kung mag-ihaw ka, ang dugo imong iyabo sa yuta, ingon sa tubig. So dili gyud na nimo kinahanglan. Pero sa mga tao wala masayon. Tungod kay ang dugo, doon naman sa siya ay lasa na pwede siyang isabong sa bisan unsang pagkaon. Bisan unsang pagkaon kay kung ang dugo imong luto, mugahay mo na wala nakatay. Pwede na nimo siyang
subak sa ito sa masudan. Pero ang Biblia nag-ingon, dili pagkanon ng dugo kay kini kinabuhi sa unod. Kung sa listahan sa pagkaon, wala dito mahisulat ang dugo. Sa panahon nila, kaya ito may mga listahan sila sa pagkaon, kung sa mga pagkaon itugot, kung sa mga pagkaon ang dili.